mao na ni atong ginabuhat kada adlaw. Kanang gikan ka sa trabaho tapos iniguli nimo makita na nimo ang imong mga binuhi nga manok nga siyamo. So inani lang ang kinabuhi diri sa probinsya mga idol. Kay kung pugihan ka mamuhi, dili na jud ka maglisod o panudan. Kay ganahan ka mo ihaw, nalang kay kapayas o kamunggay, matik na dayon. Makahigop na dayon kag sabaw nga init. So pag bago pa ka sa akong page, palihog lang po ko og share, like ug comment para po makita sa mga dagko ug gagmay mga content creators. So nani lang, tinabangay lang kita din para po sabay na ta sa pag-angat. So salamat kay ko sa mga solid followers nako, supporters, silent viewers sa kanunay ninyong paglantaw sa akong mga video. Bisan panagsa lang ko mag-upload,